Grabe kalauya ning bata mga kaidol oh. Oh, gipatay ni siya mga kaidol kay lagi nasakpan sa tag-iya bitaw kay nanguha og mangga. So grabe kaluoy gyud aning bata mga kaidol, murag city anyos man siguro ning bata kung wala po masayop no. So batang lalaki ni siya mga kaidol. So makaingon gyud ta mga kaidol no nga grabe gyud katarantado ang tag-iya sa mao nga mangga mga kaidol kay gumikan na sa mangga iyahang gihunos ang kinabuhi sa usa ka bata. Gumikan kay nanguha lang og mangga. So mangga ra man na siya. Kanang mangga kada tuig taon na mamunga. Nya ang kinabuhi sa bata usa ra na dili na na mabalik. Nganong imo man ang gipatay tarantado kay ka. Makaingon gyud ta nga hakog gyud ka, dalo kay ka. Oh. Kay kung dili pa ka dalo, di pa ka hakog, dili ka makahimo ana. Ha? Tarantado kay kang dako. Manggara niya imuha ng patyon ang usa ka bata. Nga kanang mangga mabalik ra man na kada tuig, sige man nagpamunga, nya ang kinabuhi sa tao dili naman na mabalik. Wala kay puangod, salbahis kay kang tawhana ka, nagbuhat ana. Dalo ka hakog. Oh. Asa man gibutang imong kabuot, asa gibutang imong utok. Kining ganing mga tawo nga susama ani mga kaidol no. Basta gani masuko gani na sila nga adunay manguha bisag mangga ra. Dalo gyud na sila mga kaidol, dili na manghatag. Mao na makainomdom man ko sa una po no nga na ako'y nakaila pod nga pwede intang panagan sa mga bata kay nasakpan nga nanguha og siguilas. Nanagan intawon niya nangabilin intawon ang mga sinilas diha sa punuan sa siguilas kay gipanggukod. Oh, gigukod sila. Nya katura ba dili ra ba jud to sila mao gyud tag-iya katong nagukod kay igo ra mo pud to sila gipabantay sa maong mga prutas nga siguilas. Oh, sila rin nagbantay ba pero katong mga bataa pod silbi mga apo ra pud to sa tag-iya bitaw sa siguilas. Ubanay pa gani dili sila mogukod atong mga bataa kay katong mga bataa mga apo ra pud to sa tag-iya sa mga siguilas pero katong nagbantay igo ra mo to sila gabantay atong nga siguilas. Mao na yung mga tao mga kaidol nga mga hakog mga dalo kaayo. Mga dalo. Oh, grabe kaluoy sa mga bata kay nanagan in taon, naglumbaan ing tawag dagan, nyag matunok. Oh, nyag maun sa mga piang diha ron, mga hulog oroy kay manglayat man na sila mga kaidol kay nanglayat sila. Kay gihoy-hoy man, nga gipangbuno og bato, gipangbaril. Oh, di ko malimot ana mga kaidol. Basta na yung mga tao ana mga kaidol, mga taong mga dalo, mga hakog.